Gani prino nga di na jud ko magpatintal ala mga babae. Wow, kagwapa! Ang bag-ura ningon di matintal, natintal na po. Paitay gid ani, gutom jud kayo ba. Uy. Ay, man na nagdala man lagi nagbag lagi. Pre. Ito ba? Asa ka mato? Naman, Asa magpatong dala makagbag? moto og bayugan pre. Unsa makagbayugan? Kailan ka ni Madam J? Aw, siyempre idol pinako. Ito nagapangataw og galahas, kwarta sa iyang live. Oh, wala. Moto ko dito pre kay magbuhat ko og content niya sa YouTube. Ah, Naka-subscribe na ka ay natural. sa iyang YouTube. Oh. Madam J Official. Oh, naka-idol ka na. Bantay ka ha. Pero pre, kadali lang pre ba? Nakay-kwarta dira pre. Wala di ka balon ako sa padulungan ng istoryahan ni ba. Permente naman ang kanang problema yit. Anim gina siya pre, dili naman sa babae ang problema pre. Kwarta ba kwarta? Problema kwarta. O sige, hulat ako kay magsweldo man ko pagkahuman. Mulakaw nako. Nya mulakaw na ka. O hulat ako. Atay kailangan og kwarta ron bay. Pre wala jud gid sa kwinta na pre, basta pangkapi lang nako ba. Pre wala ko 50 pre kay manabaho pa man ko pagbalik na lang nako tagaan ta ka. Baya pa maabot mo anak. Ay nag-kaulan na ako, mulakaw na ko bahala na kadara. Ay sa ba? Ano ba? Buhat ko na ko yet, maris ako yet. Pusa naman kagit. Kwarto na ko ba? Sige na bro, sige na bro, sige na bro. Kwarto na. May bahala ko pre, kwarto na ko pre. Sige na pre. Ma, bukan mo gid balakwan ako ba? Balakwan ako ba? Isa magkabalakwan ako ba? Sige na ko no. Bukan mo wadang tagtingog nimo. Ano sa ko pre? Sa muka ni mo oy. Oy, sige pre, salamat pre. Pero kansa. Tao na to pre. Uy, sa kalibo. Kwarta. Ron, kailangan ako kwarta ron. So, kailangan na ako mga tirada og lubi. Ron. Kini mo inindot. Ninyo na kayo bawa ni tao. Tirahon na ako ni. Richard! Richard! Me! Asa naman to kong kanding oh. Grabe po tong kanding nga kalaagan ng lupig pa may buring. Pakaon to nako. Richard! Richard! Saktong kanding nga eh. Kini, kababa na ko. Richard! Alam na tao. Richard! Biskot sa Uncle Brian man oh. Ano naman na dire? Me! Atay nangita na siyang kanding. Richard! Me! Richard! Richard! Biskot na sa Uncle Brian no. Dito ko kababa ni ba? Richard! Hanap man ni panaaw din no. Hinihinal ako baba. Asam ni kandingan ng biskot ni kandingan. Ay, Richard! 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 Animal! Richard! Richard! Di na ako kaya musos ako. Richard! Richard! Sao naman ako ni. Mi. Richard! Richard! Me! Ay, salamat. Tara, day akong kanding. Ano nga aman po ka diri sa lubi? Lubi, ne? Lubi, giday. Ano naman po ka sa lubi, Chard? Ay, saan ni kandingan eh? Dali na, drive. Dali na. Uli na sa balay, uli na. Kandingan eh. Sige na, Chard. Mas pasigay mo, ulanan. Yatay. Kanding mo hilak. Gani prino nga di na jud ko magpatintal ala mga babae. Tama na, gina. Ala, wow, kagwapa. Ray! Paring Ray! Asa
naman itong tawahan na ito. Ganina ako si pangita si Ari. Huwag ginawa makitaan ba? Pre! Asa naman ito si paring Ribay? Ganina ako si pangita ito ba, pre? Pre! Paring Ray? Asa naman ito pangitaon itong tawahan na ito? Pre! Ay, tama! Ako'y gusto buhaton. Pre! Guwapo! Oh! Ano ba nagkakita? Basta tawagan kayo kung mo gwapo, pre. Mabot ko naunsa. Ayaw kalimot-limot din ha. Naunsa mga dire? Basta lagayin na rin si pangita sa imo. Unsa ka dire no? Ako'y tuyo. Pre, ari ko diri kay balitaan. Taka na ako'y maayong negosyo. Unsa pa nga negosyo, be? Sabu ba? Sabu na masakpan dire. Ang sabu-sabu ba ka nang kuan? Ay, ka ng pagkaon. Pagkaon sa Korean. Pagkaon sa Korean. Ay ka ng mga sangyop-sangyop. Oh, sangyop-sangyop. Tarong nga pod. Saan ba lahi ang pagsabot nimo pod? Unsa man ta? Puta nimo sabu, sabu-sabu di ay. Ano na di ka nang chika-chika ron? Wala ay. Sa hina kay lagi. Aso nag-focus na lang ka sa negosyo. Focus sa negosyo. Maayo na yet. Wala pre, malas kay kuha ng mga babae pre. Mao na negosyo na lang ko nag-focus. Kasabot man pud ko pre nga nung di malasong ka sa babae pero okay ra na pre. Makita ra man pud nga. Pero ang importante na kay negosyo. Gani pre no nga di na jud ko magpatintal ala mga babae. Wow, kagwapa. Ang bago rin ingon di ba tintal na po. Siklight pa na. Miga, ganina ka diri nga Mimi. Tik awig bebe. Teo. Wow, oyo. Tigas ka. Tigas daw buyet. Tanaw mo dira. Bigay mo. Pre. Bat sina pre.